Kumusta naman yung mga fake Sabbath keepers? Asa man sa nagatubang? Sa pudyum? Sa upaw bastoy? Wala na sa Biblia. Sabbath keeper daw sila niya. Pagkakuman, ang ilang gibuhat, dili mo yung nakasulat sa bulaang kasulatan, binuang na na. Not the same. Maayong buntag kaniyang tanan or maayong adlaw kaniyang tanan. So na ako'y nabasahan. Actually kining ato ang tawag ini mga issues mo karon nahulog magud siya nga balik-balik na Ano man kay ang ato ang mga higala balik-balik man sad pud ang ilahang argumento, ang ilahang gina-present nga atake kontra sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So karon ang ato ang tawag ining issue is kanang diferensya sa giingon nga Sabado ug sa Saturday nga naa sa kalendaryo. Ngano man kay ang pangunahon na sa itong mga higala nga mga dili Katoliko, particularly kining mga giniingon nga mga Sabbath keepers nga mga fake. Pag maingon og Sabado mo na lang Saturday. In terms of religious matters, religious terms and aspects. Ana silang unahon na kung mingog Sabado mo na lang Saturday ana sa gitawag og kalendaryo. Partly tinuod, partly wrong. Ngano man kay kung mingong ka og tawag ining secular term nga gitawag og Saturday atong hinumduman na kanang maong mga ngalana sa adlaw. Dili ang katawhan sa Dios mo nagngalan ana. Di ba? Ang naggalan ana kabalo man tang mga pagano, mabitaw nga ang Saturday sa English ang etymology niya Saturn's Day or Dei Saturni. So buti pa sabot ang iyahang tawag ining origin of word gipasidungog dito sa gitawag og mga Dios. Pero kanang word magud nga Sabado sa Spanish sa tawagan ng Spanish term gikan sa Greek word nga Sabaton, gikan sa Hebrew word nga gitawag og Shabbat, ang buti pa sabot cessation of work or tawag ining day of rest or complete rest, complete naman. Complete rest. Yun. So, sa religious aspect and concept, kung mingon ta og religious rest or gitawag og day of rest, actually ang Biblia detalyado Kung unsay ilahang buhaton sa panahon anang day of rest or sa panahon ni anang maong gitawag og Shabbat. And dili malilong kung ato tanawon ang Old Testament, tanang lihok nila detalyado na sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, and at the same time pag-implement sa tawag ining pag-implement sa ilahang pagtuo o sa ilahang mga ordinansa. So kung imong basahon ang balaang kasulatan, detalyado na kung unsa ilang buhaton sa panahon sa gitawag og adlaw nga igpapahulay or day of rest or Shabbat in terms of Hebrew term. Nya pagkahuman karon kisa may mangulo anang maong gitawag Shabbat. Kay syempre day of rest, so i-consecrate nilang ilang adlaw, ilang i-dedicate ang ilang adlaw to worship God. So pag ingog to worship God man god, naa siya mga seremonyas, naa siya mga rito nga tawag ining himuon. So, sa Biblia, kung nato ang tawag ining basahon, ang ilahang seremonyas, gabi pa lang, na sila tawag anong opening ceremony nila sa ilang pamilya. Gawas adtong muadto sila sa sinagoga or muadto sila sa templo. Na sila gitawag opening ceremony nga ng word nga biraka. Wala ko tawag ining masayop. So, magtapok na sila uban ang ilang pamilya, so magpikas-pikas tinapay, mag-inom og tawag ining bino, yang ilang i-declare na kining maong gitawag og adlaw, yon magsaulog sila sa gitawag og adlaw igpapahulay. And at the same time, ang templo pod pag abot sa gitawag adlaw igpapahulay na pud na sila himuon ng mga offerings and sacrifices. And yun, pag magbasa sila sa tawag ining ilahang mga kasulatan o ilahang tawag ining ilabi na ang Torah, gitawag og 5 books of Moses, before na nabasahon na sila kantahon or i-chant sa tuang termino ng mga Katoliko na sila i-chant before nila tawag ining basahon ang Torah or katong mga libro sa gitawag og mga propeta. Unya pag magbasa na sila, dili nila pwede i-point ang ilahang tawag ining kamot
dito sa gitawag og kasulatan or sa libro or sa manuskrito. Di nila pwede i-point ang ilang kamot nga magbasa nga mura bitaw ganang kuan. Kay ngano man para magud sa ilaha according sa tradition sa mga Hudyo, mura baog kanang dako na siya nga insulto sa pulong sa Dios. Kung unaan ang ilahang tawag ining buhaton. Pabito ang mga Muslim nakasunod po sila ana pag magbasa sila sa Quran, dili pwede nga tudlo ang butang dito sa tawag ining libro. So ingon ana sila kadetalyado. Ingon ana kadetalyado ang ilang lihok sa panahon sa gitawag og adlaw igpapahulay. Ngano man kay ang originator sa adlong ipapahulay nga mao ang Dios gihatag niya namong pahulaya dito sa Israelita. At syempre mas nakasabot ang Israelita unsaon pagsimba ang Ginoong Dios. Ug mao na gisugo sa Ginoong Dios dito nila. So ang mas labang nakasabot sa adlong ipapahulay mao ning gitawag og mga Hudyo. Yang ilang religion Judaism. Karon dirita sa mga amigo na to nga mga fake Sabbath keepers, particularly Seventh-day Adventist, kining mga Seventh-day Baptist, kining di sana kining the Church of God Seventh-day Sanctified, no? So, unsa pa ng mga gitawag og mga pundo ka mga fake Sabbath keepers man na sila. Nga naman kay ang ilang implementation sa kanang giingon nila nga gi-consecrate or gi-dedicate nila ilang adlaw sa adlaw ipapahulay, dili mo ay nakasulat sa balaang kasulatan. Dili mo ay nakasulat sa balaang kasulatan. So, for example, unsa man lang ilahang ginahimo nga nagpahulay daw kuno sa adlaw ikapito nya pagkahuman dili mo ay nakasulat sa balaang kasulatan. Pinaka number 1 kanang ilahang murag concert, di ba? Oh, mag-concert na sila, entertainment. Entertainment. Wala mo na sa Biblia na. So, bisan kung saon nimo na og kwan, bisan kung saon nimo na og pangita sa Biblia, di jud ka makabasa diya sa Biblia, anak. Di ka makabasa. Number 2. Sa panahon sa gitawag og adlaw ipapahulay, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang kanang mga magpahulay, labi na katong mga Hudyo, mag-atubang na sila sa altar sa Jerusalem. So kung mo bitaw, kabantay mo ang Last Supper, nga wala bitay tao nga nag-atubang kang Ginoong si Kristo. Nga naman kay ang kostumbre, ang kultura nila, ang naandan nila, ang custom nila, pag maghimo sila sa adlaw ipapahulay, pag mangaon na sila, or kanang ihimuon nila ang biraka, open gyud na ang atubangan. Nga naman kay nag-atubang na sila, mabitang sagad sa lamisa nila, mag-atubang dito sa east. Nga naman tungod kay naa dito ang altar sa Jerusalem. Naa dito ang kanang giingon nga Shekinah or sa atong term the seat of God. So yon. Kumusta naman yung mga fake Sabbath keepers? Asa man sila nagatubang? Sa pudyong? Sa upaw ni bastoy? Wala na sa Biblia. So muna kalainan sa tinuod ng mga Sabbath keepers o sa gitawag og mga fake Sabbath keepers. Muna bisan pagkapilan nila ang kunon nga nagtuman mi sa adlaw ikapito, nagtuman mi sa tawag ining adlaw ipapahulay, pero fake man mo. Ang inyong pag-celebrate fake, bugus. Buti pasabot dili na kapasar sa insaktong lagda sa kung saong pag-celebrate ang adlaw ipapahulay sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Yon. So mo na nga dako kay kalainan ang Sabbath keeping sa original nga mga Sabbath keepers o kini sa mga fake Sabbath keepers. Usa lang sa termino nga word nga Sabbath kay paraing aron ing tinuod sila pero tinuod na nangilad na sila Nangilad mo gina sila kay Sabbath keeper daw sila nya pagkahuman ang ilang gibuhat dili mo ay nakasulat sa balaang kasulatan binuang man na. And at the same time, hindi matingala ka Sabbath keeper sila pero nganong wala sila napasakop sa relihiyong Judaismo. Di ba? So pasabot naman kana nga wala sa ilaha ang kamaturan, wala sa ilaha ang Dios. So manang bantay-bantay ta mga sir mga mama, ano man kay nindot kinapaminawon Sabbath keeper. Ang problema di ay bugos di ay fake di na. So manang bantay-bantay ta mga sir mga.